Opo, ay na. Isa mo na niya. Opo, ay Oh, na. nawa ni gamay. Ni gamay, dako kay na ganina. Ano ni gamay na? Natural kay kapoy gin amo, kapoy siya da. Naluya pa jud, naluya. Naluya pa. Bang. Bang. Oh, Agli ko. ay, naman karon ka man kanyo, nangsang ka sa gikan, kadlaw pa ka gikan, anya karon, gabi inahapit. Di ko lero. Bana? Hindi ko. Ay, buwan ka pati ka na tao niya. Lisod ki pa rin niya o motor. Ha, girinyo ka. Sa kanang girinyo. Naman. Gawas na man, gawas. Sino gusto na? Gawas ta na ebidensya. Sino mo ebidensya? Gawas ta na ebidensya. Dali, ikaw Wala wala. ko ebidensya. Siya may ebidensya. Basta tanang cellphone tanan. Oh. Saan taon na tayo? Iya ang sud. Oh. Wala na yung problema. Oh. Saktaw ba ina? Ha? Ah, puya, taghan ba na? Oh, ba na tananaw? Bawa na nga. Wala na. Oh, saan may ko niya? Duda ba ka na? Duda. Amin ko kadudahan. Ah, ita. Kibaw na siya ang magparinyo. Ang magparinyo. Bahong lipstick. Ay, bahaw lipstick. Imos guro ni trapo paghikan ako. Wala bahaw. Wala lagi. Ang gilis ako kay. Ito kasama man. Ito man. Tani. Kuya bro. Buwan. Sabot tulis na nimo. Usa. Oh, ibuhan na sila. Usa kami ka. Ibuhan na tayo mo. Oo. Wala tayong bumpang ya. Bahong lipstick. Imo na nilalagay kasi gitrapo na nimo paghikan. Kung wala ka iba, wala naman nimo natuo ka. Bulingon na, yan sulko din ako. Hindi ito. Okay, bahong lipstick. Ay, sige mo na. Ano to, be? Sana wala ako. Sabay, ano bang paghitan ko? Wala naman ko. Sabay. Sabay. Hindi. Oh, manong gisi na mo, bre. Manong gisi na. Daan na. Uy. Oh, bagikan mo ganyan, di kinagisi. Di Ay, kinagisi. Daan na gisi. Oh, no, oh. Nakita na nakita ng lubos. Saan ang tawa? Klaro kayo sa daldalin mo anak, daldalin mo maayo tago-tago. Nangagisi na lang pagsuot ng nangagisi na lang pagsuot. Okay. Dali mo. Ay, gisi ka daan. Ay, break na gisi. Ano sa gisi ka na? Gisi lang ginatanan oh, kada ko nagisi anak. Di nagisi mong break, gibalitan dito kag bago. Sasa ka maghubog na yung pagkima. Mga gisi ka lang din suga. What? Mami, wala nagisi yung break mo, nagisi yung break mo. Sudan ko anak ang takot. Oh, Ay, nalang. Sama, imo gikan. Imo nga sige lang break na. Wa ka to kay break ta ro urong ko. Wa ko mo politik bagong break mo na lang gisi na. Ang imo gusto mo mga bakto. Nang anong ka uli ka? Ang pagkuna dito sa lakit, ang kaning daan ako na sa to, pero kasi ako lang ginaginot ni kay ikaw tihik ikaw pa dito break niya, ikaw lang buko break, pati lang suslog na tabak na, nang luslit ka magaling na ako. Bakit mo ba si Mama? Ngayon di ka lang panahon ko nga. Ay, ano nga luslit na, ako, sininda na imo, kumuha ko sa ano. Yung gilis na, Ay, bilas. Siya ba yan? Ako kumundin to. isa pa may tanaw niya. Ano naman, ako tao lang, kaya tanutan na. Opo, ay na, isa mo na niya. Opo, ay na. Oh, nawa ni gamay. Ni gamay, dako kay na ganina. Ano ni gamay na? Ay, dako kay na ganina. Ano ni gamay na? Dako ra kay kapoy din amo, kapoy siya da. Naluya pa siya. Naluya na. Uy nga, hindi mo yung plastic ng kayo. Tulutin mo ng bakog. Oh shit, Kapoy din, not kunin good. niyo na dibuan. Ang galit ikaw, Brad Max, para magbakog na kayo manitig. Ano, naluya na. Naluya kay. Gikan sa musa. Usa na makaluyan ang ginadaan ko sa ka nga. Ano saan na di luyan mo na. Hindi sa luyan kay luyan ko. Ang naluya lagi kay ka. Luya kay ka. Pag-iisip pag ikaw ay pag sa daan na. Ay sa itadaan na pagpalit gamay. Uy. Gamay ko sa amin dako gamay ro ni da. Hindi ko lang, hindi pa nito sa inyo. Hindi na maganda ko ito ka na. Ay, ito pa ano? Hindi mo. Hotel. Hotel din nagtio. Pag-ilo. Kapit mo nito. Girinyo na ko nga ang lisensya. Unsa ginawa mo na? Lisensya pa. Nagparinyo ko lisensya para i-drive na to. Oh, drive na lang. Grabe ka ikaw. Di ano, bong ka nga. Ikaw lang lang. Sige. Dapat. Gusto mo ka? Eh, sige lang. Ikaw lang ko ng lang. Ikaw sa atin ko mangita ng dagan. Katingin yung kagamay. Daan yung papalit gamay na ganito. Dako lang. Ay, okay na ka. Ay, nagmimawi.